Na dali, dula-dula ta ninyo kay nanganak ko'y bagong pusil-pusil. Inyo espada pangit kayo nya. Ako ah, oh, tinuod nga pusil oh. Oh, mo ana-ana taas taas oh. Muhiram ko ana imong dulaan, be. Bala ka. Mag, ganahan ko anang putil-putil, oh. Oh, tan-awa gimo. Tan-awa imong manghod oh. Ayaw lagi sige paibog ana imong dulaan ba tan-awa ang imong manghod oh. Nangilipi na. Ah, dili kong sugot ana. Gusto po ko anang pusil-pusil, mama. Na, mga suyaon, man kaayo mo. Kung unsay naa sa ako, ah, maibog pud sila na. Oh, nindot kayo kung pusil, oh. Na, napod yung scope times 4 na. Nindot kaayo, oh. Makuha, pag yung magasin, oh, butangan og bala. Na, daghan kaayo bala masulod, ani, pultang-pultang niya. Mutira dayon siya, kay napoy kasakasa, oh. Napiti kaayo, laway mo. Mama, gusto ko anang putil-putil ko ana ba? Putil-putil. Ah, si Juros to po pahiramon niya anang pusil-pusil karon ba? Klaro kayo kay pinangga nimo, mama. Gimo ihatag na sa imong maigsuon be. Ihatag na, ihatag. Napala mo dira oy, nalain tabi kay na po mo si Jolos kay iyang guba-gubaon na maguba ne na. Yan na ba yan niya iuli kung kuan? Kung guba na, no, katubit ang una espada, ako ba nang iuli siya? Nya mangilog na po na siya. No. Pirma na lang guna gimo. Bahala ka dira oy, no. Sus nimo oy, kabalo bitaw ka na imong mga manghod oh. Kadali ra kay na mang kuan, ignorante kayo. Tsuyaon, buka ayon ninduhan na. Papalit mo inyo oy. Pirma na lang gud na. Lagi ko na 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 mag-wild mo na. Sus ni. Pirma ba? Gusto ko anang putil-putil ba? Awa ra imong manghod oh. Ihatag na lang gimo be. Bahala siya na. Bahala mo na. Uy, magkubayan o balay ba? Uy, putil. Kuha man imong kamot. Ihatag na lagi mo be. Lagi ko mama. Bahala na magkupa ng balay. Uy, tama na ba? Pila be. Ba? Ah, gusto ko anang putil-putil. Tagak na oh. Naguba na. Naguba na. Ingna gihatag imong manghod. Lagi ko. Nagpuyo. Saba ko kay ka. Bebe. Na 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 naguba na no na na. Alangan kay imo man isulod dira sa imong sinina. Na natanggal na. Nawa na. Na naguba na. Na Alangan. Na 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 na. Mangilog man mo ko na ay ako na. Pairma lang gani imong igsuon oh. Sa'yo, pinangga gyud na nimo si Joros. Na. Kabalo bitaw ka lain kay na ma masuko kay mag-wild. Kini na gani akong dulaan gani nana maganda na iya dulaan oh nya mangilog pa sa ako. Pairma lang gani no. Bahala ka tong una giilog na sa kuha nya kini na pod bahala na siya. Sige na good kay love man na nimo imong mga manghod. Bahala na. Mama, asa din nagi ka na pusil-pusil ni kuya? Imo rin siyang gipalitan? Kami lagi maman, duha ni Juros, wala lagi minimo gipalitan. Hala. Taysa gimo. Hadi na nimo gikan ng dulaan gimo. Na dito man ko ila dada nagupo-upo man ko dito nya nagbaligya-baligya man na si dada dahil pusil-pusil di ay nya timing kaayo kay lakaw man to siya na ngano bitan nagkumpiyansa da nagkamangkamang ko dito sa ilalom oy gikuha na ako ning pusil-pusil oh nindot kaayo de nana ko'y pusil-pusil ron. Sus, nana pud na imong batasan gimo ba? Nanguha na pud siguro ka dito ilapad sa abing ba? Makasab-an na pud ko ato ba? Na wala magugkabalo si dada nga ako'y nagkawat. Nara gyud oh. Pastilan, wa gyud ko masayop. Naag yung pusil-pusil nga nawala dito sa balay. Pastilan yun yung mga bataan eh. Pastilan mo rin si Mars. Di man kabalo mo bantay sa iyong mga anak. Uy, kabalo mahilabtanon kay na. Sus, pastilan no. Wa po siya patingala nga nay pusil-pusil na iyang anak. Parteng nindota. Na, perte bagid ang mahala. Sus, saon yun yung mga bataan eh. Uy, sa pila na nakadulaan niyang ipanghilabtan. Ilang ipanghilabtan dito. Napuno na sila dulaan. Wa gyud sila bayad-bayad sa kuha. Sao naman yung tao ng bata. Ay, paninglon ba yan? Maingon pag diha na inig panarbaho. Sus, ginoo ko tao ng mga bata sana. Oy, di man kapalit. Di na lang yun nga. Namti si kalubihan dire. Mangupras na lang ang taon na para ibayad sa kuha. Nya karon. Sus, kung say bag-o na kung dulaan. Mao po'y bag-o nila nga dulaan po silang balay. Ginoo ko. Eh, pantay lang ni Ron. Pabayron na ginoo ko sila ni Ron, be. Hala, mama, nangilabot na po rin na si kuya dito, pusil-pusil ila dada. Mama, sakit ako tiyan. Oh, Nagsige ra man, nagsakit na imong ako tiyan, nak. tiyan, mama. Gibitok Sakit man akong siguro tiyan, ka. mama. Wala na, nagsakit na yan tiyan kay gaba-gaba naman na kay suyaon man kaayo, sige mapangilog, di gabaan. Mads, pastilan Mads, murag di naman gini maayo Mads, nagsige naman lang tao ni pangilabot na imong anak og dulaan oh. Oy, Pads! Tanawa lagi. Nanguha jud ay kalitua ba makabayad jud ko ning Pads ba kabalo bitaw mo nga wala ko'y kwarta. Na dada, nagyatag man gud nimo ni sa kuha god, na tigulang na gyud ka ba kay nakalimot naman ka nga imo man nagyatag sa kuha. Shh, hoy hoy hoy, kanang baaba ni mga igyo patakag istorya da ha. Mintalikod ako sa tindahan ha, nag-CR ako. Pagbalik nako, wa na ang mga dulaan. Naunsa man ang pakitabo, mao na gihatag sus pastilan. Hurot pa ang bala po dito, gibit-bit pa nimong bala tanan. Dada, ayaw na nakuhaan ang pusil ni Kuya Dada. Tagain na lang po kung isa kay aron magpusil-pusil na me. Mama, gusto ko putil-putil. Mama, putil-putil bag. Napangayo kang dada, Juros oh, kay dagan mo na siya pusil-pusil god. Oh, gyatagan man gani ko niya dili na mo gud niya kuhaon, dili na pag niya pabayran. Hoy hoy hoy, kanang mababa ninyo ba pataka yung muglitok. Iminganhi ko diri para pabayro mo ng mga dulaan yung ipangawat, pastilan ninyo. Wala ko nang hatag og dulaan para lang sa dulaan ninyo. Business na, pangwarta na ko na nya karon inyo ra pangpayon kawat-kawaton na di jud ko musugot na. Manhi ko di kambyuin na na kung sa di, manok ba, baboy ba, kabaw ba, ingana na lang. Na mama, pabayran daw ni dada og kuan ka ng baboy na ihatag na lang to tong baboy. Diyos, pataka ra man kanak. Uy, wala man gud tay hayop nga gibuhi gud. Kana dahil si Juros oh, baboy. Dako na ni halin mama ba? Dili maguna baboy si Juros, manghod maguna ninyo. Na sige dada, dala na lang na si Juros oh, kay dako kay nagkaon diri sa balay, halos dili mi kakaon kay siya na halos mukaon tanan. Pastilan. Di po ko mudawat ana, samok-samok ra dito. Hasol-hasol ra na sa kong trabaho dito. Pastilan kadako ang nagpakaon ana. Diway mo kapakaon rin sa kuan mo pakaon ang bataan na. Ngani na lang, ambil ang mga dulaan yung ipangawat be. Dalon ako na, way makabugong sa kuha. Dili na ako nihatag dada oy, na love na ako ni kay dindot kaayo oh. Di ko tugot ay. Dili, Di dili ko tugot. tugot ay. Tagam jud karon da. Ambil lagi na kay nanganan na mo ba ha? Sige, sige oh. Gukura! Gukura! Nak, ayaw! Uy, klaro eh, napunay pa ko sa kong pusil-pusil. Uy, klaro mga bata.